Manan. So sa kaap. Ano ba na siyang kaagi karon? Mao kining sa kababay nga taga Negros apan kasamtangang nagtuyo karon sa Cebu City. Ang atwa datampo nagdasangan nga Ena. Nak, tanawa ra gud ning ilang pictures ni Kuya Toby nimo. Bati kayong pagkakuha. O gag ilang mga decorations kay tanawa gubot kayong tan-aon. Kung ikaw palang untay nag-organize sa ilang kasal, ay nakasiguro ko nindot gid unta kaayog resulta. Ma, Kano sa amaday ka mobalik sa Cebu, nak, para mobalik sa imong trabaho. dili na lagi ko, ma. Dili na ako mag-wedding planner balik, uy. Dili na ako mabalik sa Cebu. Pero nak, nahibaw kog unsa nimo kalab ang imong trabaho. Kalimti na lang gud tong imong ex. Wa toy ayo. Mao ganing dili na ako ganahang mobalik dito, ma. Kay di na ako ganahang makakita niya. Kauban gud mis trabaho. Og siya mo'y hinungdan nga nun ni undang ko. Pero hangtod kano sa ama nimo i-sacrifice ang imong kalipay, ha, nak? Dili gid ka maka-move on kung dili nimo siya atubangon. Ma, Amping dito sa Cebu, nak. Mingaon ko nimo. tanawa ra ka, ma. Ikaw ba yung may nakapausap sa kong una-una? Ayaw pagilak-hilak, ma, kay mawili ko. Di ko ganang mulakaw. Sorry, nak. Hamping, ha? Love you, nak. Love you too, ma. I'm so happy nga nabalik na ka na si Bubesh. Makamingaw sa gud bitaw diri, besh. Labi na gyud ka. I know, right? So, punta ba ako na kang balik as wedding planner? Wa ko'y choice, besh. Dili ko ka-imagine sa akong kaugalingon nga, mo trabaho og laing trabaho, good. Good! Pero, before ka mo balik ang trabaho, mag-enjoy o na ta, manglag ta! Miss you, Beshi! At last, nakapasya na kitang balik! Ang beshi! Mauli na ta, besh, oy! Unsa na oras sa besh mo? Kapit na alas 3. Sige na, uli na ta. Kaya na, nag-enjoy pa ko! Inom pa! Oh, see? Ingon bitaw ko ni mo ganina, mamauli na ta. Tawa na ron, wala nun tayo masakyan. Wala ay taxi. Ganina raman ta diri, uy. Sorry, Besh. Oh. Bebesh, ganina raman mo tura sige agi-agi din eh. Oh, bitaw no? Miss, ganahan ka mo sakay? Ha? Ako? Ay, basig ako. Laki rin kong face, no? Para tawag ko ng Miss Besh. Saan ka? Kanina na akong nakabantay nga nag-atang mo og sakyanan. Pero, mingaw na rin urasa ko eh. Sakay na lang ako, miss. Ha? Musakay ko nimo, umungkay ko kaila nimo. Salig lang, miss. O, huna-hunaan lang nga namasahero ako. Para di ka kuyawan ba? Unya, ikaw, Besh. Yeah. Ay, wala na lang, Besh. Uy, ganina rabaya kay kakauliwan. Okay ra ko. Don, balik ko lang tika. After na ko katod niya. Salamat sa paghatod, ha. Peter to, no? Oh, Peter. Nice to meet you, Ina. Pwede na kong makuha ang imong number? Para at least, makabawi ko ba? Sure.
Kuyawan mo bawi, oy. Diri man gyud sa pungko-pungko. Yap. Mas maayo kung aritas pungko-pungko kay para daghan kag makaon unya gamay ra ko mabayaran, di ba? Pwede. Pero okay naman ka ha. Basin og anad kag mahalon ba? Murag dato biya kag porma. Uy, okay ra, oy. Kalami ani. Kalamig mahal nga nagatuba sa iyang cellphone, ah! Ang amaw man is Peter, uy. Sige malag binuang. Sige na mag-chat-chat, no? Oh, Nailove na ka niya, girl? hambot bitaw. Magpangita na gyud ko sa iyang text og tawag, Pesh. Og na-feel sa dako nga same ang among feelings. Awa na! Oh, in love ka na! Hinalipay ko nga nibalik na gid kasi imong trabaho na. Yes, ma. Actually, na ako ron sa coffee shop. Nagpaabot ko sa akong client. Hi. Ina, right? Yes! And, asa ang groom? Coming na. Nag-park pa. Oh, naana di ay. Oh, Hi. Ena? Peter? Wow! Kaila di mo? Yes. Kuan. Let's start na. Si Peter ang groom sa imong client karon. Oh, Besh. Ambot. Wa ko kasabot sa kong gibati, Besh. Sakit kayo akong dughan. Ay, mga runday. Niaba ko sa coffee shop nga among gimitingan. Nagpa-as-if ra ko nga naitawagan nga importante kay gusto ko mo gawas ka diyot. Ena? Besh, manawag lang ko balik ko niya, ha? Bye. Sorry ako kay bawo nga ikaw yung wedding planner nga gipili ni Lindsay. Kay kung naibaw pa ko. Mangita kaglain nga wedding planner aron dili na ko may bawaan. Ena, Wa ko kasabot, Peter. Assuming na siguro kaayo ko, no? Pero nganong murag feeling na ako pareho man tagibati? Nganong lahi man imong gipa-feel o gipakita ang lihok na ako nga naa naman di kay fiancé? karon lang siya nauli gikan sa Saudi. Tuwa siya nagtrabaho dito. Wa ko'y labot kundi siya gikan, Peter. Ang ako, honest lang unta ka nako. Gusto ka? Anis ko nimo? Oh, Peter! Mauri gid unta na. Simple naman kaayo na ba? I love you. Unsa? Yes. Nayabag na ka? Nag-I love you ka na ko bisag kaslunon ka na? Di na mo kagustuhan nga magpakasal ming duha. Kagustuhan sa mong mga ginikanan. Ugma magkita ta. At agi kong chance nga mo explain nimo. Sa ato pa, wa mo'y love sa usag-usa. Wa. Pareho ming niuyon sa gusto sa mong mga ginikanan. Og nakita na ko ang love sa diyang nagkailata. Love na ti kaina. Dili pwede, Peter. I'm sorry, pero dili ko kabuhat, ani. Ina. At sa besh, muli na siya kagbalik sa Negros. Oh, besh. Tumulan ni Peter. Uy, naunsagod ka. Besh, kung apektado ka ni Peter o sa iyang fiancé, ayog dawata. Pangitay lang client. Bitaw, no? Ako na lang kang balibaran si Lindsay, no? Ang iyang fiancé.
I know why. Oh, nahibaw na ka? Yup. Nagka-istorya ming Peter. Actually, dili siya lisod pa na namo kay... parehas ming duha nga why feelings sa usag-usa. Og naka-decide mi nga ining higayon na dili na mi mo sunod unsay gusto sa mong ginikanan. So, why kasal nga mahitabo ina? Oh, Free na mo. sure ka? Yes. Pangutanon pa ni mo si Peter. Yes, Ina. Tinawag. Peter, Abi ni mo, ikaw mo'y nakahatag na ko og kaisog nga mukontra sa gusto sa akong mga ginikanan. Kay permil lang nga mag-agad ko silang gusto. Maong tanan nga gusto nilang ipabuhat nako, buhaton gyud ako. Pero karon, ako nang kaugaling og kalipay ang mawa nako kung musunod ko silang gusto. Ikaw ang akong love og dili si Lindsay. Maong nag-inisog ko nga makikistorya dahil ni Lindsay bahin natong duha. O karon nga free na ko, pwede na ba ko nimong sugton? yes. Yes, nga pwede na. Oo, yes nga, kita na. Kita na. Kita na? Yes! Kita na! Kami na! Woo! Na mahal, yan ang damdamin na sagay pag di ka na mamasdan. Gibuhat na ako ang tanan para nimo. Asa mo dapit ng kuwang ha? Masaylo ako. Sakit kayo ni para na ko kayo. Madada pa siguro nga ako imong pagbinuang. Pero ang nagpamabdos ka sila yung lalaki. O dili na ko manawat. Ma? Pa? Masaylo ako doon. Nga naman mo? Grabe ka. Ibuhat na ko ang tanan. Ginhawa. John! John! Ako mo'y nakaingon ining tanan. Ako. Tugod na ako namatay si Papa ni mo. Nak, Charles. Bisagwa na si Papa ni mo pero maningkamot gid ko do nga makahuman mo. Ay, Nahibaw kong dako kagkalakot na ako. Pero nak, unta dili ka maglakot sa imong manghod nga si Rain. Bisag lahi mong amahan pero higsuon mo gihapon siya. Nak, sorry ha. Sorry ka dili na ko matuman tanan nimong pagkantoy. Sorry ka dili na ka makapadayon sa imong pag-eskwela. Nak, na ako'y sakit sa baga. Dugay ko na ning gitakot ninyo. Kay dili ko gusto kahatagan ta mong problema. Labi ka na. Pero karon nagpaminaw ko sa kong lawas na murang dili namang yun makaya. Kapoy na. Anak, Charles. Saligan ti kas imong manghudong ha.
Bisag unsay bahitabo, ayaw biyahe imong manghod. Maluoy ka, anak. Kaluoy bayain taon ninyo dong, uy. Wa na mo'y mama ug papa. Kung daghan pa lang gid-unta ko kwarta, ako na lang gid-untay mo adapt ninyo. Pero unsaon, galisod man sad gud mi dihas amo. Ani na lang dong. Mamanday man ang akong bana. Kung magkinahanglan og helper, ako lang siyag ingnon. Maayo na lang na amoy magamit sa imong manghod dinhis inyo. Salamat, eh. Paita baya. Ako mao'y naluoy sa inyong kahimtang, uy. Ayaw mo kabalaka, ha? Pagatanahon ko kamo din, he. Salamat, te Belinda. Magsabot, ha? Eskwelahan, bayar gyud ka. Kung mamuhi na mo sa inyong klase, diretso kag uli. Aron manglimpyo ka din, eh. O, kuya. Bantay bitaw, ha? Kinahanglan iniguli na ko gikan trabaho. Limpyo ng bayan, nakasabot ka? O, kuya. Sayang nga ba, no? Mga parang unta, di ba matay mong mama o papa? Kumbalik kayo pag-eskwila ron? Anak gid bay. Ay, ambot ba? Kung makakita ko sa kumanghod, may numdum ko sa una kung di nagsugod ang tanan. Maong nagkabisit-bisit ang among kinabuhi ron. Bay, ayos pag inana eh. Di mo na sa asong manghulgod. Sa ato siya mong inahan. Pero siya ang bunga sa pagpakasabay. Awar gud. Nagpakita gud ang tinuod nga amahan anak. Wa. Ako may naningkamot aron maka-eskwela siya. Ako mo'y nagbaguod og maayo. Sa obligasyon nga dili unta ako. Kung ako lang siguro sabay, madaragid siguro na akong pa-eskwela nga akong kaugalingon ba? Bay, Wa pa gyud kakalung og kanon. Wa ba ya? Nang limpyo kog una dinigod. Mao na lang gani ni imong trabaho din eh. Di pa gyud magkadimao. Di ba ako ba nga gutom na kay ko? Ha? Sorry ya. Buset ka gyud bisan usaon. Charles, naunsa man ka? Kadako ba si mong tingog? Naabot yun sa gawas. Unsa may problema ni mo nga imo mang ninggisyagitan ni mong manghod, ha? Ay. Wa gyud makalungag og kanon. Tapay gutom na kay ko. Ay, naunsa, kabaya. Para ka na lang, mga saba ka nagmaayo. Naay kanon sabay. Rain, pagdaog plato, og sunda ko dinis amo aron makakaon ng maguwang nimo. Ay. Oh, anong wa man ka mo bangon di ha? Di ka mo eskwela? Kilain ako lawas, kuya. Oy, Rin. Ayaw ko arti-artihiyan ng sakit-sakit ni mo di ha? Wa tay budget, anak. Mong bangon di ha? Huwag kaligo dito. Ay kung palagot ha? O, kuya. Kuya, Oh, dinasa ko muskwila ron, kuya. Taing gid ako lawas. uy, kundi ka mo eskwela, ayaw nag-eskwela hangtod sa hangtod. Uslan magtinapulan ka na ron. Ani ka lang sa bayog paglimpyo din eh. Oh, sige na. Higop aning sabaw nga init aron maulian ka. Nay, oh, lidaot pa ya ka. Salamat, teacher. Kinsa ka? Oh, hi. Ikaw ang kuya ni Rain? Pasensya nga ni ako din ron sa inyo, ha? Actually, student teacher ko sa ilang section. And almost a week naman good nga wag gid siya mutunga sa klase. Maong nabalaka ko.
Og nakisusi ko kung asa siya nagpuyo. Naamon di sakit, mauwa ka tunga. Oh, Naglungag na lang sa kukanon og nakaluto na kog sudan. Ako na lang mo nagluto kay siya man unta to. Kay kasab-an unya ko no nimo kung wa kay maabtan nga pagkaon inig uli nimo. Ay, pwede na ka mukaon. Dili lang ko magdugay ha. Rain, pagpakaayo ha. Gipalitan ti kag tambal. Imna baya gidayon aron maayo kag dali. Thank you, Teacher Christine. You're welcome. Charles, kabantay ko anang maestra nga sige na lang lagi na siyag anha sa inyo, no? mao lagi, ti Belinda. Ang butsad anak niya eh. Usay, manglabar ba na sa among bulingon. Nya, kapila na sa kumuabot sa bahay nga siya agi mangunay og luto. Uy, tingalig na ibog na ni mo dong. Uy, wati ay. Nitabang na siyang rain. Naluoy siguro. Magpasalipod ko yung bintana rin. Ay, nabuang tingnan ko. Bisag nang labas si Christine pero anong nindot magyapon siya tanahon eh. Dili pwede. Dili siya maibog na ko. Unsargod ko. Ikumpara niya. Charles, ali! Naipan din og juice. Basi ganahan ka. Di lang ko. Busog ko. Ano mo may tao di sa bay? Asam din si Rain di eh? Rain! Rain! Dong, Charles, si Rain, ni atos peryahan. Unsa? Sila man to'y nag-uban ni Christine. Ay, nananghid man to nako. Kahit ginig-o ni bataan na. Uy, Charles! Uy, asa ka, oy! Di ba ningon naman ko ni mo nga di ka mulaag? Usuan, di naging kamutuman ako, ha? Gahay naman kayo kag-uron, ha? Marika! Kamaon ka sa ato! Charles, unsa bahay na yan as Rain? Kahit kag-u, ha? Gusto na, kuya. Charles, unsa ba? Husto na! Ayaw pag-ali niya, ha? Wa kay labot kung saan ako pag-disiplina ako manghod. Dili ko mapahawa. O sige, dapatan ko ni mong apel. O sige, buhata. Why sa Rain sa nahitabo, Charles? Ako mo inamugos niya. Ayaw paggawas binis kwarto rin, ha? Diya ka lang! Huwag ikaw! Arita sa gawas mag-istorya! Kinsa man kang mag-apil-apil man ka, ha? Tungod sa imong gibuhat, nawad-an nagrespeto ako manghod na ako. Wa kay labot ko nun saan ako sa pagda. Kay ako siya manghod. Naibaw ka, mabaw na kay ka. Oh. Kay bawat ang duha nga dili respeto ang imong gikinahanglan sa imong manghod. Kung dili, gusto ka nga magmiserable sa siya parehas nimo. Wa ka magtanaw sa imong kaugalingon. Mura kag way kalipay sa imong kinabuhi. Nga hasta imong manghod, gusto nimong among-amongon. Ayaw ko sulti ug sama ana, ha? Kay wa ka may bawas ako naagyan. O siguro. Dili tanan kalisod nga imong naagyan na hibaw ko. Pero Charles, bata lang si Rain. Kung wa ka malipay sa nahitabo sa imong kinabuhi ron, tanaw nimo. Nalipay ka si Rain nga gipakatawo siya, nga wa sila ang nadungog sukad sa bata pa siya, nga siya ang imong gipakasa sa nahimo sa inyong inahan. Parehas lang mong biktima. Christine. Rain, nakita mong teacher Christine mo dito sa eskwelahan? Wa, kuya. Wa naman ito nga si teacher dito. Oh. Lain naman to among student teacher. Ngano man, kuya? Rain, sorry ha. Oh, Sorry kung pirmi na lang kung masuko nimo. Dong, di na ako tuyo. Dong, ang... okay ra, kuya ay. Nakasabot ako. Dong rin. Tabangi ko, bi? So, unsa man, kuya?
Pangutana ko no dito sa address sa teacher ni mo, kato si Christine ba? Making istorya ko niya. Sige, kuya. Oh, Rain? Giunsa nimo pagtultulang ako? Oh, Charles? Hello, teacher. Christine, dako kay kag natabang na ako aron ko makarealize tanan. Sorry kay ha. Oh, Charles, dili ka angay mag-sorry na ako. Ni Rain ka angay mag-sorry. Mana, teacher, ay. Nagstorya naman mi sa akong kuya. Okay naman, mi. Unta, ikaw sad, Christine, mapasaylo ko nimo. Dawata ng buwak sa akong kuya, teacher. Nagdadapa mo yung kaani, uy. Christine, naibaw kong layo ra kay ko. Layo ra kay nga akong kahimtang. Wa ako'y profession nga nahuman dili sama nimo. Unsa man eh. Nanguyab ka na ko kay gisugot na tika. Ha? Oh. Kuha mong ka makatingog. Kuan may chance ba? Oh, naagyod. Basta makakita lang ko permi ni mong mupahiyom. Og dili magsigig lagot-lagot. Christine. Charles. Oy! But I'm still here, going on my mind. Na, ang imong amahan, karon pag naabot, di ina sa ganigikan ay. Ma, ayaw na lang gud pagyaw-yaw. Mag-away na sad mong papa. Ay nanganad na malang duning amahan ni mo. Unsa mag-ay? Nara mo ko diya sa unahan. Ay naa lagi kas unahan. Unya nagunsa ka man. Nag-inom na sad o nagsugal. Hilo mo kasaba ba nimo? Ay importante nga nihatag ko para konsumo na to. Sige, nagyaw-yaw diya. Ang natural! Ngano ko taong dili man ko magyaw-yaw, ha? Imbis imong bakanting oras, imong idungan na lagpanihapos mga bata. Namo, ang imong naong to apermis gawa, sige katubang. Sige katubang ang imong mabarkadang way hinungdan. Hilo ma! Napulaan na ba ako na imong kayaw-yawan ha? Hapit na ko mapuno na imong Maricel. Oh, Pa! Alfred, ayaw nigbuhatan na mo. Unsao naman lang, mi. Gagmay pa yung taon kayong atong mga Ay, di na ko. Ikinibahala sa mga bata niya. Kapoy nagpaminaw sa imong kayaw-yawan. Kada uli na lang yun ako. Pero buwan na ko saktong gibuhat para nimo. Di na ko kagwanta. Papa, please! Ayaw mikpiai! Sorry na. Kung na mo'y problema sa imong igsoon, panawag lang niya mo na ako ha. Ma, dili pa lang ni mo apason si Papa. Unsaon man ako imong papa, ha, Karen? Di ba nagpakiluoy na ko niya at tumibiya siya nato? Pero wagit siya maluoy. Maong pasag dito inyong amahan. Kana kay nakaako man siya biya nato, buot ipasabot, dili ta ingon anak kabugat niya. Maong kutob sa mahimo maningkamot ko. Maningkamot ko nga mahawas ta mong duhang managsuod. O dili ta mangayog tabang gikan niya. Ma! Ma, tanawa kong card. Uy! Pagkadagko ni mo grades na, Jeremy. Patanawa sa si ate, ma. Sus! Kabugiro bes akong manghod. Abi daw? Wow! Dako to ka grades, Jeremy. Siyempre, te. Ako na guna. Keep up the good work, dong. Thank you, te, ha. Sige lang, te. Buwan kape na lang akong pabuton. Kung makagraduate na ko.
Congrats, anak. Proud kaayo ko nimo nga nasud ka gid sa top 10. Thank you, ma. Today, ma, ate, nakoy ipailailan ninyo. Si Jessa, akong uyab. Hello? Hello, tita. Hello. Hello, ti. Ikaw dong, ha? Nana di kay uyab, ha? Bitaw, nak. Wa man gyud ka magsulti na mo. Kanus alang. Pag si Kanye pa, ma. Wala sa ko nisulti ninyo kay basin og magyuyaw niya mo na po. Ikaw gyud. Kana kay dako imong grado. Buot ipasabot nga bisag nag-uyab-uyab ka na, wa ni makaapekto sa imong pagtuon. Maong proud kaayo ko nimo, anak. Thank you, ma. Oh, ato na pa ni hapon niya sa bahay, day. Naghanda man sad mi, pero ginagmay ra. Okay ra, ti, oy. Manangit lang sa akong mama. Nak, Karen, Jeremy, doon ako ipilaila ninyo. Nak, si Uncle Naldo ninyo. Akong uyab. Unsa ma? Mayong gabi ninyo dong, day. Maayong gabi, isad, Uncle. Ni Ami kay gusto kong mananghid ninyo. Saan sa man, ma? Nak, pila ka tuig na sad nga wa ko'y laing gilantaw kung dili ang inyo ragyong kaugmaon. Karon kay mga dagko naman mo. Ikaw, Karen, nagsugod ka nagtrabaho. Ikaw po, Jeremy, duha na lang ka tuig imong paabuton og mo-graduate na kas college. Mga anak, muhangyo ko ninyo nga inyo kong tugtan nga muuban ni Uncle Naldo ninyo. Ayaw mo kabalaka, Jeremy. Karen, pinangga nako ang inyong inahan. Dili nako siya pasagdan. Ma! Dong, kita na lang dong duha din sa bay. Mo lagi, ti. Sige lang dong, uy. Okay ra na. Niyaman bitaw ko. Total, puhon. Magtukod naman sa unya mong inyong kaugalingong pamilya ni Jessa. Pila na gani mo katuig? Mag 5 years na, ti. Ikaw, ti. Wa pa magig ko makakita lagi ni mo nga na kay uyab. Ay, anya na ko mag-uyab-uyab dong, uy. Kung mahimutang na ka. Ikaw lang sa mo'y una. Okay ram ko na tinikod. Sige lang, good. Dili bitaw ni Lumba. Nak, Jeremy, congratulations! Thank you, ma. Mayo kay nakaanhi ka. Bitaw, ma. Asa man si Uncle Naldo? Ay, wa makauban, kay naay trabaho. Mao ba, ma? Mga una lang tas gawas na. Ma, anin lang sa di ka sa ato matug. Bitaw, ma. Taod-taod na baya ka nga, wala say tugtog din sa ato. Nak, dili pwede. Mangita to si Uncle Naldo ninyo nako. Sige lang dong, uy. Ni aman bitaw ko. Next time na lang ha, mga anak. Paita ni mama tisa. Murag dili naman ta ingon anak ka importante niya. Dong, ayaw gud pagsulti, ana. Importante ta lang ni mama, uy. Siguro, lahi lagi siguro nga kalipay ang bation kung mag-uban sila Uncle Naldo. Inuunsad. Anya karon kay graduate naman ka. Unsa may plano nimo? Te, nanapit trabaho. Wow! Congrats, Dong! Kung makatigom-tigom na unya ko, te. Manghagad yun din ko kasal ni Jessa. Oh,
Matured na gid ka manghuna-huna dong da. Dong! Jeremy, Dong! Ali na, Dong! Nakaluto na ko pamahaw. Tingalig maliit kasi mo trabaho. Uwa pa mo ka mangandam? Uwa kay trabaho? Naman, day. Naglain akong lawas. Oon sa mandilantan ka? Palitan ng tigag tambal. Ayaw na, day. Okay ra eh. O sige, inigabot na lang na ako kay tingalig maliit sad ko. Dunganin na lang hinoon ko sa pamahaw, be. Ay, nga naman ka to si Jeremy, oy. Gamay naman sa kayo gikaon. Pila na to siya kaadlaw ingon ana. Doon na kay problema akong manghod. Tuwagan ako sa Jess, sabi. Naamag ko yung number niya. Sorry ha. Nagbuwag mi ni Jeremy, te. Mabdus ko. Dili siya ang amahan. Unsa? Tinuo ko. Maudi ay. Ikapila na giding tawag na ko niya. Pero diligid mo tubag si Jeremy. Ay, gusto. Si mama na lang, di. Akong patuon sa bay. Nak, sorry. Dili pa ko makaanha. Sige lang, mubawi ko ninyo sunod weekends, ha? Ma. Nga naman ko, ikikulbaan mangit ko. Uwa pa man kipasigaan ang mga suga din sa Mumbai. Nilakaw ka si Jeremy. Tangit-ngit ba ya? Pasigaan ako ang mga suga. Jeremy! Jeremy, dong! Pasigaan ako yung kwarto, be. Asa man din... Anong Jeremy, kinuha ko! Nagbitay siya! See your face, the corner of my love alone. Lain kayo kong gibati sa diha nakita ko akong manghod nga nagbitay. Na-depress kito siya sa nahitabo nila siyang uyang. Sakit kaayo para nako nga makita ang ingon ato ang kahimtang sa akong manghod. Somehow, gibasol gyud nako akong mamas nahitabo. Kay siguro, kung naapa ko siya, basin og dili ko mabuhat sa akong manghod. Mao sa mga ginikanan nga naminaw karon, importante gyud nga naamo nga mo-guide sa inyong mga anak. Ilabi na karon nga dali kaayo ma-depress ang mga bata noon. Nagsorry si mama nako sa nahitabo. Og nagmahay gid siya. Karon, igo na lang sa paghilak sa kamatayon sa kong manghod nga si Jeremy. Kanimo dong Jeremy, gusto ko nga mahibaw ka nga love kaayo ka ni ate. Dinhi na lang ko to. Daghang salamat, RM.